Nagpadayon ang pagbuntar og tent sa alang sa mga nabiktima sa linog sa Northern Cebu. Adunay mihangop apan aduna say nagdumili sa pagbalhin sa Tent City. Sayran ta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Miabot na sa 126 family tents ang napabarog sa Philippine Red Cross o sa DPWH sa Barangay Kugon sa Bugo City. Gipapaspasan kini aron mapuy-an sa mga grabing nabiktuhan sa magnitude 6.9 nga linog. Busa nanawagan ang Philippine Red Cross ug dugang tabang aron hingpit nga mapabarog ang 150 ka target nga tents. Gipaniguro sa tagduma nga mahatagan sa tanang gikinahanglan ang mga tent beneficiaries sama sa libreng pagkaon, tubig, kuryente, mga portalets ug uban pa. Usa ka tent alang sa usa ka pamilya nga adunay na po ka miyembro. Ni-empower ng Chairman Richard G. Gordo natin sa Philippine Red Cross at saka yung Secretary General Dr. Gwendolyn Tipang na dapat magiging fast tayo, focus tayo sa trabaho and at the same time magiging flexible despite of the weather condition para kung saan tuloy-tuloy yung pagserbisyo natin at maka-accommodate tayo ng maraming families po. Ginugang sa camp manager nga walay mga bata sa Bugo Tent City ang gitakbuyan sa respiratory illness. We have also doctors. Pag may mga untoward incident, may mga naramdaman sila na kaiba, we have standby volunteer doctors na kung saan agad-agad mabibigyan ng solusyon. Pag kailangan din ng tambal, mayroon din tayong tambal available. Kini ang Tent City nga giput up sa Philippine Red Cross diri sa City of Bugo, Northern Cebu. Diin mukapin pa lang sa 100 tents ang ilahang nabutang. So kinahanglan pa sila mga volunteers aron makaabag sa pagtrabaho aron mahuman og dugang mga mulupyo ang makapuyo dinhing dapita. Dako ang pasalamat sa mga Tent City residents nga gihangop sila sa ilang temporaryong kapuy-an nga luwas sa peligro sa linog. Sama ni Ana Marie Bulambao nga nahuwasan sa kahadlo kay anaa na sila sa luwas nga lugar. Thankful jud kay mi kay karon pag yun may nakakuan ba karon sa pila ka kuan mga linog sa una mga Yolanda wala mi kasuway ngani ba. Nindot jud kay ron natin city ba kay provide lagi tanan gikan sa mga health kit gikan na poy doktor. Kung nakay gipamati na ay doktor jud. So kuhay ni Bulambao adunay mga tawo nga nagdumili sa pagbalhin sa Tent City tungod matud pa kay layo sa ilahang panginabuhian. Sama sa mga mulupyo sa SM Cares Housing nga gipalabi nga mupuyo sa tulda sa gawa sa ilahang mga Pinoy-anan. Steady lang sa Saudi sila diri. Murag ka nang napa sila ba sa hunahuna nga malayo sa sila mga trabaho. Kay kuan man ako sir diri sir majority nako is mga husay fisherman man. Layo-layo jud distance ba. Gasto-gasto sad. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.